Wala pa yung labaw ma. Aday bata sige yaw-yaw diri naghawan og gulay. Ito ani sang interview kon be. Sa mukha ng sige. Ako pa kuha nung dari. Pa. Kuha nung gulog. Guyay. Ang isang si mamay. Gigil po nara. Alit dari ma. Ayaw si gigil po nara. Yan, tara ba? Ano na ba? Paguman na po dali, nilig na po po. Pero po mga karne ani. Unsa pa may buhaton nimo dayrong adlaw? Asa Laban na po po. pag umani mo nagawan gulay, unsa naman po buhaton nimo rong adlaw? Papo! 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 Mato. Papo! Luto ang karne dari. Unsa man jud? Luto-luto. Yeah. Mamit ng tabang. Oh nya, unsa pa man? Kay wa man ni minitabang, unsa pa may buhaton din nimo ron? Wala pa yung labaw ma. Unsa pa jud? Oh, nana po to. Oh. Lakan kayong gulay. Oh. Takuan. Padulong tabi ba? Ano sama yung gulay yan yun? Unsa pa may sulti nimo jud? Iwa po dali ah. Mamihig na po ko sa barok do dara. Oh. Kasa man mama de ay. Kasabi daw. Mamihig na po ko sa barok. Ay, naman cellphone mo. Pumomoy. Napunta na basa dali ron. Kami na po ako ron. Unya unsa man day style sa pagluto nimo ana? Nganong naman kay kamunggay? Pau! Sabaw? Unya unsa may Isda! sabaw? Iwa po sa Unya aside sa kamunggay, unsa pa may isagol nimo ana? karne na po. O karne human. Paksiw na po. Paksiw. Laging kapaksiw kadi. O gani no. Maugan ni. Para sa asa kay nato ni? Kaning pagkaon karon? Atong kanyapon. Ah, panihapon na to? Oh, Ah, kanyapon. Kanyapon din. panihapon no. Nya unsa may masulti nimo sa mga fans nimo karon, mga viewers nimo? Wala na sila daw. Oy, Ano?